Arestado atol sa gilusad nga joint drug bypass operation sa Regional Special Enforcement Team sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 11 ug National Bureau of Investigation SEMRO 11 ang usa ka drug pusher dito kini sa may Roseville Subdivision, Barangay Ang Leongtod, Davao City. Giila sa PDEA 11 ang suspect nga si Alistair Pagaduan alias Kid, 34 anyos. Gipusasan gilayon ang suspetsado human kini mapalitan sa asset sa PDEA nga nagsilbing pusher buyer atol sa buy-bust ug usa ka gramo sa shabu sa kantidad na 6,000 pesos. Nasakmit usab sa posisyon sa suspect ang laing 5 ka gramos nga dakong sachet sa shabu o mobalor sa 80,000 pesos. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasang-at batok sa suspect kinsa nakadetino karon sa detention facility sa PDEA 11. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.